Hello, good morning mga papang dinha no. Maayong buntag sa tanan. May kayong panahon ron kay hayag kayong adlaw, vitamins ni no. Mainitan ta gamay. Karong buntaga sa dili pa ko musugod kani akong vlog para kini sa gaedad no nga 18 pataas. Kay kini nagahisgot nagalangkob kini sa kuang experience kini adto nga nangagi na kabahin sa akong addiction o giunsa nako pag recover no, giunsa nako pag alingkawas ni anang bisyo nga makasurvive ko no. So wala na kini nahilambigit sa akong kinabuhi karon, kaya anak ko sa nakasurvive na ko ani mga butang ano. Ganahan lang ko ipaambit ni sa inyo ang akong pag diskasan ron karong buntaga mao ang addiction sa usa ka tawo, usa ka sakit. Ang addiction usa ka sakit. Sa akong experience kaniadto sa tinuod no, ang una gud nang nganong nakasulod ko anang bisyuas kinabuhi no. Ang hinungdan ra gud is barkada, influensya sa barkada. Inana ka pait kay kinabuhi no nga ang barkada nako mo'y nakahinungdan sa akong nisulod ko og druga, nakasulay ko og druga no. Dayon sa dihang pagsugod pa lang nako og suyop atong mga panahon dito na nisugod na ang akong addiction sa droga. So sige na bisan makatik ko, makasuyop ko dahil pila na pud ka bulan makasuyop din hantod naabot ang punto nga kada adlaw nako gasuyop no. Ni grabe ang akong addiction. Sa ato pa ni grabe ang akong sakit sa droga, sa paggamit og droga no. Inana sa no, dali kayo mulala ang addiction sa droga. Kung ga-drugs ka, so ayaw king na nga karon lang bitaw ni, okasyon ra bitaw ni. Paspas kay ang paglala sa addiction sa droga no. Munang dili mo na sige guguga pahimangno nga ayaw gyud in taon og sulod mo ana. Kay paspas kaayo ang iyang paglambo sa addiction sa sakit sa droga. Ako bitaw, mayuman ko sa una nga talagsa ra bitaw ni, pero wala ko kabalo nga ang talagsa daay bisan mayon pa ka pistara lami ra pista, okasyon, birthday. Pero muna on siya no, periodic japon na siya. Muna siya periodic sa paggamit sa droga no. Addict ra japon ka bisan okasyon lang. Ang imong sakit imo rang gipalala no. Kung mayon ka unsa may tambal anang kuanday, unsa may tambal anang droga nga mawala na sa tuwa no. Sa una ang akong barkada istorya ra pa na ang tambal na suyupir na mana ra man na sila suyupir na ayo na ka ulian na ka. Ako po nang gibuhat no, binuang kayo nga mga advice ba. So pag downers na ko patiun ako kaluya sa lawas suyupan na po na ko nabalik. Ngayon pag naay problema gamay sa balay suyop na pabalik nabutang sa kuna-una nga ang tambal ani drugar ni lingaw na ko tama na ko ani na ako sa barkada 24 oras sige istoryahanay asa tong mga kasikas to dito. So muna akong gituwa no, sayop ang treatment nako sa akong kugulingon. Okay, kung mayon taon sa may tambal ay sa droga, sa addiction sa droga, mayon ko no nga ang tambal ni ana ang imurang kaugalingon, ang imong kaugalingon ang tambal ana. Na ako'y formula nga ihatag ninyo no. Usap po nga makatabang sa pag-overcome sa addiction sa droga. Silbing tambal.
Una, ang imong kaugalingon mo, makaayo ra pud sa imong kaugalingon. No? Kabantay mo anang signboard na say no to drugs. Mo na itambal. Say no to drugs. Meaning, stop using drugs. Stop using drugs. Period. Purna. Dayon, ako na sa giputang plus action. Muna akong formula nga ikatag sa inyo. Stop using drugs. O say no to drugs. Meaning, stop using drugs plus action. So, muna siya formula nga pwede nimo magamit pag-treat sa imong kaugalingon nga maka-recover ka sa imong bisyo sa droga. So ano di kung sultira nga dili ka mo droga unya walay action, wala gunay mahitabo. Munang giplasan na lang nako siya og action. Kay para naay mahitabo sa imong kinabuhi, sa imong recovery, sa imong pagdili na sa nga dili na ka mutik og droga. Buhatara. Unsa man ang action mo ka? Unsa man day ang action nga kon pang buhaton ako. Okay. Pag naay mong barkada nga active sa droga, kumo-offer siya mo kadili ko. Kumamugo siya. Ina sorry kay bay, palayo niya. Ano? Ang tendency man ko nato, mahadlok ta mawalaan og barkada. Ano siya tendency nato, di ba? Mahadlok ta mawalaan og barkada kay kuan. Sige, kuan palit na lang kuan kuan saya bunga ani, palit na lang kog item. Manuyop na lang mi kay malain niya siya nako. Sus. Excuse me. Mga papang, tuganan ta mo sayop guna kayo nga mga konsepto Sayop kay na siya nga belief sa imong kaugalingon nga inana. Ngano? Asa man ka mawalaan kag barkada nga maoy nakadaot nimo o imong future guba imong future, imong pamilya guba imong pamilya, imong inadlaw sa pagpuyo nimo naguba tungod sa droga ra, tungod sa barkada nga kung toxic na siya sa imong kinabuhi, diay na siya. Dili na siya makatabang nimo. Makapalala na siya sa imong sakit, sa imong kaugalingon nga gitawag nga addiction sa droga. So makaingon ko nga ang droga usa ka sakit, ang addiction sa tao usa ka sakit. Sigurado ko ang mga gagamit active sa droga wala na sila gahuna-huna nga sakit dahil ng addiction, sakit dahil ng pag-take og droga, pagsuyop og drogas, nga naaday sila sakit nga kinahanglan i-treat nila. Wala na sila anak gahuna-huna kay ang ilaha ang kalami ra ilang gilantaw nga sa panahon nga okay pa sila, pero pag abot sa panahon nga na-damage na ang panglawas, ang physical nila, ang mental nila aspect, ang emotional aspect, and spiritual aspect, kuba na kayo, dira na usa mangita og treatment. Ayaw na siya paabutan sa kanyang akong gipang istorya karon. Pwede ni siya tools ninyo, pwede ni siya guide natong tanan para maka-recover ta. So ayan ang nga droga ray tambal sa droga adto kosmigo kay para kumbinsiyon na buga mura kag hypnotize niya nga moadto ko ka ana inana ka powerful ang droga munang ako gud sige emphasize kani nga formula nga say no to drugs, stop using drugs plus action una ay mga toxic nga mga tao nga moduol nimo nga ma-influensya ra ka biya na sila. Ayaw tuwa na nila ayaw tuwa na nila kay usar na sila sa makadaot sa imong kinabuhi. Kinahanglan manghinaot ko nga naarapod mo nakatunan sa kuwang vlog karong buntaga nakatabang nakatabang o nakadugang sa inyong knowledge, sa inyong panguna-una nga inanaon day pagdala sa kaugalingon once nga ganahan ka mo recover sa imong kaugalingon.
Yaks. Okay. Once nga mo recover ka sa imong kaugalingon, inanaon day pagdala. Once nga ganahan na ka mag-usub sa imong kaugalingon. So kana nga mga pagtulunan karong buntaga nga akong gihatag ninyo, no. Manghinaot ko nga inyo po nang ipatuhok sa inyong hunahuna, sa inyong kasing-kasing, ug inyo pong pagabuhaton, ilabi na sa mga suffering addict, no. Kay maumang yun niya ang ako ang gusto ipaabot sa mga suffering addict nga malamdagan ang ilang hunahuna, makaluyan, mahatagan ta og guidance sa Ginoo nga dili na gyud ta mo bisyo anang gitawag nga droga, no. Para hapsay ang atong pagsenaryo sa kinabuhi, hapsay, limpyo, linong ug walay gubot. So mao na, no, inana kabililon ang ikahatag nga kinabuhi sa tuwa kung muundang na ta sa paggamit ng droga, no. Dako na kay na nga kalipay sa tuang pamilya, sa atong mga anak, sa atong mga anak. Kay mauna ang ilang ipaabot nato nga magpagkutan, no. So atong paningkamutan, ayaw i-force imong kaugalingon nga sige ra kag barkada to ka sige sa barkada. Mura kag magnet ba nga dito na ino nadaot imong kinabuhi, no, imong future tungod kay wala ka ni gawas anang napita sa mga active kay droga, alcoholic na tao uban pa, no. So maningkamot ta nga makaalingkawas ta ng mga buntaga, mga butanga. So manginaot ko mga boss, mga papang din ano sa kawanangan nga nadunggan ninyo nga akong sharing karong buntaga, no. So magampo ta kanunay sa Ginoo nga lamdagan ta, no, para iyatang giyahan kanunay sa atoang lakaw nga makaalingkawas ta sa bisyo. So ayog kalimot sa pagampo, ayog surrender. So paminaw lang, no, sa akong vlog para nakay guidance, nakay guide dayon. Ay kalimot sa pag-subscribe po para updated ka unsa ang akong mga i-vlog kada adlaw, no, sa kabahin og addiction sa droga. So atong hinumduman ang addiction usa ka sakit. So ang addiction sa droga usa kini ka sakit. So ayaw na kalimti, no. So katong suffering addicts kinahanglan to sila treatment sa ilang kaugalingon, no. Dili na to sila pasagdan, kung dili influence na to sila nga ayaw gyud mo anang mga butanga. Kung ikaw usa ka addict nga naka-survive na ka, i-share sa uban, i-share sa mga suffering addict nga dili na wala na ikapuslanan nga ikahatag sa kinabuhi ang droga, no. So mga papang, salamat kay sa inyong pagpaminaw dinhi lang ko kutob o manghinaot ko nga naamoy nakatunan, no, naamoy nakuha og napupo karong adlaw sa akong vlog. O amping tangtanan sa atong mga lakaw, ilabi na sa mga gatrabaho, ilabi na sa atod silang mga anak o gatravel, no, ug sa atong adlaw-adlaw nga paningkamot. Amping tantanan manghinaot ko nga ang Ginoo maglamdag kanato kanunay ug mo proteksyon nato kanunay ug mo hatag og giya kanunay sa atong kinabuhi sa pagbuhat ug maayo. Kini mao ang lakaw para sa kabag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. So salamat mga papang, bye bye, God bless us all.